Good day everyone and welcome back to our channel. So kagabi nahalinan mi og manok pero wala na nako na video kay na busy sad mi amo sanggi tabangan silang papag si mama sa pagdako. So karong buntag magpakaon sa mi sa amo ang mga manok na si Papa ready na. So magpakaon sa mi para later on i-proceed na po nato dito sa atong mga baboy sa atong mga baka. Magpakaon mi og mga leftovers na mo. So para dili siya masayang, ipakaon na mo siya sa amo ang mga manok. Ayan sila guys. Mo na lang ni sila ang nabilin kay nakuhaan na ni sila og 12 ka buok. So 12 ka buok manok gabi. Mo na lang na sila guys. The rest. Pa dito na pa o karne kay lisod. So sa akong ang pag-ihap na ay 28 ka buok nga nadari karon nagkaon 29 day ato la tong gamay. May gamay dito. Sila guys. Mga Ate Verna, ate, good morning. Magupang mata. So kagahapon guys or kagabi nanhin na daritong katong nag-order sa mga og 12 ka buok ng mga manok. And sa 12 ka buok manok nga ilang gipalit kay nagpili naman sila og katong mga 1 kilo kapin nga mga manok. Kay lami daw to siya itinibukon. So nakaabot mi og pila nito pang 20.25. Okay, nakaabot mi og 20.85 kilos. So 20.85 kilos ang amuang nabaligya kagabi. Kawa sila guys. Kusog kay sila mukaon. Dayon mahurot gyud na nila ang gisabod sa ilaha. Dayon pakanon pa gyud nato ni sila karon or taod-taod og azola. So, sa inyo nakita diri na lang may 1, 2, 3, 4, upat na lang kalaki pang no? So, nami upat kalaki nga dagko, kana siya 1, then kato, na, dayon na pa dito, apa o, ito dito, mata siya, 3, then hato ikaupat, dara, ana ikaupat. So, upat ka dagko nga mga laki. Dayon, mangita na pud mi anig breed sa mga bayi. So, naay mga gagmay nga nasagol karon. Kani sila mo ni sila bag-ong gipagawas ni Papa nga gikan diri. Gikan din ha. So, ang nabili ni na kato na pong mga bag-ong mga katong nanagko na nga mga piso namo. So gibutang na namo diha. So mana ni siya ang mga breed sa basilan. Para ang breed sa basilan. Pilay mo ang gisabod pa. 3/4 na lang. 3/4 sa takos ni Papa. So ang isa ka takos na niya is 1 kilo. So 3/4 na lang ang iyahang sabod kay napa naman na halina naman niya. So magkuha tag azola para ipakaw na to sila. Para pakaon nato sa tuang na manok. Okay na ni siya.
So mo ni ang ato ang nakuha nga zola dito, din na kay sobra. So kaning sobra, kanay siya ipakanot sa uno, kaning sobra atong ibutang diri gawas sa atong fish pan para kaunon sa ato ang mga bibi. Unya. Ano na nila? Ayo. Busog na sila pero balik-balikan na gyapon na nila lang tayo guys. So manhisa ta diri sa pita sa sulod kay makaon po na to zola. Zola dito tawag nila. Ano na to ba? Nata diri karon sa ato ang indigohan sa mani ang indigo pira. So magkuha ni para kaon na to sa ato ang mga baboy. Ara. Mo ni ang indigo pera. Kani pakaon sa ato ang mga baboy. Itong lang tawon kung mukaon ba jud sila. Kani siya pwede po ni siya ipakaon sa inyong alaga nga kanding or baka. So kani siya diri na ami nga ni karon kay nami ingon ani kay sa una nagbuhi og kanding silang mama ng papa diri sa liyo. Dayon nagtanom sila ani para kaunon sa mga kanding. So, dili na siya kinahanglan nga timanon og ayo kay dali ra kay ni siya matubo. So ilinya ra ninyo ni siya pagtanom. So mura ni siya mahimong kahoy or mahimong gid siyang kahoy actually. Pero kung inyo siyang 3 month per May, mura ra siya mahimong shrub. Ano lang. Paano na to sila. Ito guys. Silang kaon. Aside sa azola, ano po? So, ito ang sulayan dito sa pika. So, dili lang nato pakauno na ato ang anay. Kay, hapit na raman ni mga anak. So, kanilang sa ato ang fattener o katong sa anayuno na to. Katong ang ato ang para sa fiesta nga baboy.
Okay, so dali na punta sa ato ang para sa fiesta. Salantawan ninyo. Okay, salantawan ninyo guys. Pwede niyang kaon o indigo pera. Handa na ito dahil sa pitras. Ito ang bandito. Ayan, apa. Kaya ito nila. So that's it guys, ang amuang morning routine sa amuang manukan, and then salamat po kayo sa nagpalit sa among mga manok kagabi. Busi kabok, salamat kayo sa asawa sa ako ang uncle, sa asawa sa uncle ako ang mayor diri sa Bayog, Giselle Matias. Salamat kayo Sel sa inyong palit. And if ever na mo gusto nga paliton po, pila ka mo paliton diri sa among mga manok, please comment below or message us. Message lang mo sa page na mo, na may page nga gibuhat, Archer's Backyard sa Facebook. Search lang ninyo Archer's Backyard, and then message lang mo dito kung na mo gustong paliton ng manok sa amuang farm, and then amuan na siyang dakdang pagkakapon para di ipas. Salamat kayo guys sa inyong paglantaw, and okay, anything to say? Thank you kayo